Mga puso, usas labing loyal nga mananap maog yun ang iro nga gitawag kini og man's best friend. O gani daghan ng mga istorya nga nag-viral sa social media o bakaha sa mga salida nga nagpakita sa loyalty sa mga iro. Atong sairan karon kining kaagi sa pipila ka mga iro nga loyal gayod sa ilang mga amo hangtod sa katapusan sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni ining report. Pag-ulang nag-viral si Buboy, ang iro nga hilabihan ka loyal sa iyang paboritong amigo nga usa ka propesor. Kanunay magpaabot si Buboy sa eskwelahan dito sa Pampanga, diin nagtudlo ang iyang amigo. Apan, ang nakasubo lang kay niining miaging mga adlaw, wa gayoy kalibutan si Buboy nga mitaliwan na diay ang iyang amigo gumikan sa stroke. Si Buboy murag padayong nagpaabot nga mobalik ang maong propesor ug naghuwat lang gawa sa faculty office. Apan dili lang diay sa Pampanga kini nahitabo, kay anaasay iro sa barangay Guadalupe ning Dakbayan sa Sugbo nga susama og istorya kang Buboy. Siya si Fluffy, kinsa nagpuyo sa usa ka mingaw nga propiedad nga mura bag may gihuwat nga mobalik. Apan base sa mga istorya, dugay na diay wala na ang iyang amo. Nadiskrubihan ang kahimtang sa buong iro ni Patricia ni atong November 2015. Maghuwat ra jud siya dito, naay mo abot na tao. As in, for pila ka days or months na obserbahan na ko siya. Na siya after mahuman siya kaon gani, mubalik siya dito. Magsigira siya og huwat. Apan matud pa, dili gusto ni Fluffy nga muhawa sa maong lugar nga iyang gipuy-an. Samtang kining iro nga si Dexter, murag may gipaabot usab gawa sa usa ka convenience store. Matud pa nga dugay na siyang magtambayan ni ining dapita samtang naghuwat. Na siya ihuwat dito several times po abdan ako siya gabiing dako mga 12 o'clock. Naro yun siya dito permi. Isip usa ka dog lover ug advocate. Matud ni Patricia nga wa gayoy sama kaloyal ang mga iro, ilabi na sa ilang labing una nga amo. Dogs man jud are loyal till the end, no. But then we could find like something like I don't know, you call it second best ba. No, maglisod sila adjust, but at least they could be taken care of. They can learn to trust. Although their number one loyalty jud is sa ilahang kuan jud sa ilahang first jud na owner. Pamatuod lang nga sila gayon ang man's best friend ug kanunay magpangita ilabi na sa mga mipangga kanila. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.